Muna nga usahay, ipangtrapo ta sa Ginoo sa mga kalisdanan o mga kalisod. Kay kini nga mga butang mauy baglamoy sa atong garbo, mga pidalanggang mga kapaglaom. Bisa kung saon bitaw natong sunod-sunod sa tanang uso ning kalibutan nga atong usay mabaylo ang Ginoo tungod aning kalibutan. Igsoon di ka urot sa tanang uso sa kalibutan. Urot lang na imong kwartag pilitay bagong cellphone, wa pa na makrali imong cellphone na napoy bag-ong magawas. Urot lang na imong kwartag pilitay sakya, gawa pa na daot imong sakya na napoy bag-ong nga modelo nga mogawas. Hangtod nga ang taong mabilang kapaglaom, dili makatagamtam o katagpaw sila pagkauhaw diri sa kalibutanon nga mga butang. Busa kini ang inject sa yawa nining batan-on mabilang kapaglaom nga taliwala sa kanindo siyang atmosphere apan ning buto sa gihapon ang iyahang kasing-kasing nga walay pagpagtagbawan sa kalibutanon nga mga butang ug mo hinungdan sa desisyon nga mokalyagyon ni atong malipayon kay nga panimalay. Ayaw nagpabuta ang panahon nga sir pagka mabalik sa Ginoo nga gi-wheelchair ka na kay dili ka na mapuslan sa Dios. Kinahanglan mo balik tas Ginoo pagkapaglaom nga kini pang husto pa atong kinabuhi aron nga mahimo pa kang mapursa sa Ginoo og nabilar-bilar ta sa paglaroy-laroy sa kalibutan. Muna nga karon nga natas pagalagad sa Ginoo bahalag magkinaunsa atong isaan uban sa grasya o gugmag kaloy sa Dios nga kita makigunong sa Ginoo sa kalipay o sa kalisod tungod sa pagluwas sa Ginoo kanato gikan sa lanang sa pagpakasala. Mayong gabi sa tibok naong sa kalibutan. Kung abi nimo igsoon mas ganahan ko ani nga wali kay kamong tanan makahimo sa pagstorya. Lalimang kag basahon nako inyong komentaryo libo kapin makalilisang makapadasig gyud mapila ka paglaom. Buhino mga pila ka paglaom. Mo na magini ang katapusan gabi sa bag-o pa nakaabot naghisgot kami og the gift of weakness ang gasa sa mga kaluyaon. Og among nasumada nga adunay daghan kay nga mga tawo nga gigamit sa Ginoo nga mga pangulo nga dili mga ilado kaniadto og dili mga kusganan apan sila gigamit sa Ginoo mga pila ka paglaom. Nahibalutan ni Paul ato na nang hisgotan kinabuhi ni Paul, naghisgotan sa kinabuhi ni Isaiah, naghisgotan sa kinabuhi ni Hosea, mga katawhan sa Dios nga daw warag walay kapuslanan apan samtang sila mga pila ka paglaom ang ilang kaluyahon gigamit og kusog sa Ginoo nga nahimo silang hingpit nga mga pangulo sa balaang kasulatan o bisan pa na ilado sa tibok naong sa kalibutan mga pinalanggang mga kapaglaom. Busa karon ni anak kita sa pagsumada nini mga butanga mga pinakapaglaom. O sa pagsumada sa tibok naong sa simana, atong nasayran ang nag-inusarang punto nga ang kinidi ay kaluyahon mga pinalanggang kapaglaom. Mahimo din isag usa ka hinagiban nga makahimo sa pagduol nato ngadto ni Ginoong Hesus. Adunay daghan nga mga maayo sa balaang kasulatan nga wala gigamit sa Ginoo kay nanghita gid ang Ginoo ato mga taong mayom-ayom sama sa pagpili sa Ginoo sa hari sa Israel. Nagtuo kag apil si David sa choices mga kapaglaom. Sa tagisugo sa Ginoo si Samuel sa pagpili, apil ba si David sa choices? O si Samuel mo papilion kato sila Abinadab, sila Shama pitinaghana sa mga igsoon ni David. Apan mga banggiitan nga mga soldiers, banggiitan sa away, mga gwapo, igsoon, nagingon gidaan ang Ginoo ni Samuel, ayaw pagpailad, ayaw paglili sa gawas na ako naglili sa kinasatian, kinauyukan sa kasing-kasing. O hinungdan mapila kapaglaom, nga si David, nga walay labot sa choices. Mura na yung multiple choice kapaglaom, nga wagi kay labot choices, none of the above. Apan si David, gatuan dito sa layo kay sigtugway atong karniro, baoy gipili bisag way labot sa choices. Usay mga pilang kapaglaom, man's second choice is God's first choice. Dili kagabion mga pilang kapaglaom, bot nako nga isintro ang ato pagtuon sa kaluyahon nga mo'y magtukmod nato ngadto sa presensya ni Ginoong Hesus. Mga kapaglaom, mga ato pagtuon ining kagabion, masintro kini sa parabulo nga makita sa Lucas, Kapitulo 15, mga kapaglaom, diha sa 11-12 og ibabaw.
Gani tanaw na to karon ang duha ka buok sami niini kay but na kong padayon ugma mga kapaglaom ang katunga nga putol niini kay kini magod ka sugilanon naghisgot ni mga pila kapaglaom sa warag bida ug kontrabida. Sabta na to nga usahay ang sugilanon ani ang kontrabida ang kining prodigal son or mahosikon nga anak og ang kining artista ani mga kapaglaom ang kining tao nga maguwang nga wa gining biya sa man mo ni siya nahitabo warag bida o kontrabida nga sugilanon. Apan mga pila ka kapaglaom but na kong bukon kini siya duha ang karon nga gabi hisgutan nato ang gining prodigal son nga naila do kontrabida. Apan sa umas kabutagon na akong ipadayon pod nga kining tao mapila kapaglaom nga nailahan nga bidas bilang kasulatan apan ato na masabtan ugma sa tinibuok nga punto. Mga pila kapaglaom, kung imong basahon pag-ayo sa Lucas kapitulo 11, hibalo na magita sugilanon nga adunay usa ka tawo nga adunay duha ka buok anak. Kana manguran mapilang ka kapaglaom bersikulo 12, ginan niya nga amahan, ihatag kanako ang katibuk-an nako nga mga kabahinan. Igsoon dili biya lalim. Nagtuod ka nga pagpangayo sa anak sa katibuk ang bahin. Sikir ato sa video nga mokalitra ang amahan og ingon og kinak. Ato tas video, dahil kwarta diling ni ana oy. Sa una makila kapaglaom, mga yuta og mga mananap ibaligya og ang proceeds ihatag sa mga dili malalim. Busa ligon ang akong conviction mapila kapaglaom nga gihangyo ni siya sa amahan nga nak o pwede nak ayaw lang ginaghibuhat anak unsa may kakulangon nak atong istoryahon ayaw lang ginaghimuha ayaw ko biyain nak nasabtan ako nga grabe ang pangaliyo po sa amahan apan nagpabilin og taas kay garbo ang maong batanon mapila kapaglaom. Gani versikulo 13 sa wala madugay sa kadaghan nga mga panahon sa to pa wala gihatag dayon kapaglaom. Siguro nangita patog buyer, they did of sale, na inahitabo. Sa daghan nga mga, not many days, human sa batanon natapok ang iyang mga salapi. Siya ming kalagyo mga pinagkapaglaom sa layo nga David. O iyang gigasto ang salapi sa walay pag-ukon-ukon mga pinagkapaglaom. O atong nasayrans sa unahan ang tulo kabuk punto nga akong ihatag mga pilang kapaglaom. Ayaw mong kalimot. Nga sa ato pagtuon ini kagabi adunay tulo ka punto nga mobuto may pila kapaglaom. Number 1, atong sination nga ang pagtalikod diha sa Dios maoy sinugdanan or maoy magtuklod kanimo sa miserabling kinabuhi. Ikaduha nga punto igsoon nga atong tagapagtagad nga ipagawas nato niini nga kapitulo nga ang kalaot ang kalisdanan sa tao maoy maglamoy sa iyang garbo. Ikatulo mga pilang kapaglaom ang gahom sa pagdawat sa sala. Atong ipadayon at sugilanon mga pilang kapaglaom. Ang unang punto nga atong tagapagtagad, ang pagtalikod sa Dios, nagtuklod kini siya sa kinabuhing walay nada or sa pagkamiserable nga kinabuhi. Awan mabasa mga pilang kapaglaom. Versikulo 14, but when he had spent all, human niya naggasto ang tanan mga pidalanggang mga kapaglaom. Mga kapaglaom, I believe nga, sa naman good tayo mga hunahunas tao nga, Pastor, kato malagi ang musilingan, yung talikod malagi sa ginon ni dato, malagi gihapon, malagi ni pobre. Talawa ang sugilanon sa prodigal son. Paghawa ba diretso sa prodigal son? Gibadlong ba dayon siya sa Dios? Basa mo lang kasulatan, no? Iya pang nahurot o gasto ang tanan nga masalapi. Therefore, mga pinalanggang kapaglaom, wala diha dayon gibadlong sa Ginoong prodigal son. Dugay pa nga panahon ang iyang paglakwat sa kalibutan. Ariser siya. Namumo sa kinhiladman nga kalapukan mga kapaglaom. Buta kong isulti kaninyo. Na usa ka tawo nga ako nailan mga kapaglaom. Dugay siya nga Adventista. Sige daw siya ampo, wa daw siya ming dato. Sige sa hatag sa kapulo, wala yun siya nakatagamtam o ginhawas kinabuhi. Mupod ang iyang sugyot. Usa ka panahon niya na mapilang kapaglaom, mingsaka siya sa kinhiladman nga mga kabukiran. Pagsaka niya sa kabukiran, mga kapaglaom, mingsinggit siya. O gayang pagsinggit, ingon siya, Satanas, Satanas, kung asa manggaling ka karon. Musimba ko nimo, basta lang gyud usa ka kondisyon, imo gyud kong padatuon.
Parang sagor lagi siguro to gara-gara niya mapilang kapaglaom, apan ang iyang katingad-an nga sa pagnaog niya sa kabukiran, ang iyang negosyo mapilang kapaglaom nga hulam-hulam rabitaw kwarta, tingala siya kusog man ang balik, kusog na po ang labay, kusog na po ang balik, kusog na po ang labay, ug ang tanan negosyo nga iyang magunitan, mga pilang kapaglaom, mo asinso, mo dako gid kayo, nakapalit siya gwapo nga balay, nakapalit siya gwapo kay nga mga sakinan, nakakinabuhi siya maayo kay nga kinabuhi mga pilang kapaglaom, ug akong nahinunduman. Nga sa pagtintal ni Lucifer sa Ginoo didto sa kamingawan ang usa sa mga panagtintal. Lumuhod ikaw kanako, kay ihatag nako ang tibuok nga kalibutan. Makapaglaw mo, abay po to diritso, gilitson po sa Ginoo, abay to diritso po og disiplina gyud sa Ginoo. Pero kung mangutan na kagkalos, anawa nagikoy kagahom anak, kay kana, gahom na gineses Ginoo. Apan usahay magod, mangutan na ta nga pastor, tanawa ra gud yung kinabuhi, na maligya kong ice trap, na maligya kong taho, na maligya kong unsa kong mga baligya, pero tanawa na gud ang naglapas-lapas pastor, nangadato man, mga kapaglaom, paminawa kini nga sugilanon, kay siguro kini makahatag ni mugdanag sa atong hunahuna. Ato pa rin mapilang kapaglaom. Now, samtang siya mapilang kapaglaom, niabot ang hilabigiyod nga kagutom. O nawadaan kaniya ang tanan niya nga mga salapi, versikulo 15, siya nakigugoy-hugoy sa mga dinari nga mga tao, apan bisan pa ang mga tao, dili makiguban kaniya, kay grabe na magid nga kagutom. Iya nagid ang mga tao sa pag-angkod ng mga pagkaon. O niabot yun sa punto mapilang kapaglaom, nga aron siya makakaon, kinahanglan lagi sa mutapok dito sa mga babuyan. Take note, igsuon sa mga babuyan, mga pilang kapaglaom. Gawas siya kini mahugaw kay nga mananap, kini nga estados kinabuhi, igsoon niya nagid siya sa pinakaubos. Gikan sa taas, nakaabot siya sa pinakakahiladman sa kinabuhi. Nga kung imog sumadahon mapilang kapaglaom, pagkamalisod, sa iya pagkamiserable, sa iyang kinabuhi, mga pilangga nga paglaom. Ang Christ Object Lesson na 200 hanto sa 207 nagsulti. Unsa nga picture unta ang mahatag og leksyon kanato nining mausikon nga anak nga bisan pag siya gipalibutan sa gugmas dito sa iyang amahan, siya dito sa iyang uma dagat siya katabang, komportable ang kinabuhi, malipayon ang kinabuhi, apan unsa kadako nga punto ato matagaan karon ang pagtagad nga taliwala sa gugma nga nagapalibot kaniya, apan mga pilakapaglaom ming subida, ming saka gihapon ang iyahang pagpatagbaw sa iyang kaugalingon. Mga pilang kapaglaom, speaking of self-indulgence, bisag kung saon bitaw natog sunod-sunod sa tanang uso ning kalibutana nga atong usay mabaylo ang Ginoo tungod aning kalibutana, igsoon di ka hurot sa tanang uso sa kalibutan. Hurot na lang na imong kwartag pilitay bagong cellphone, wa pa na makrali imong cellphone na napoy bag-ong mogawas. Hurot na lang na imong kwartag pilitay sakyan, wa pa na daot imong sakyan na napoy bag-ong nga modelo nga mogawas. Hangtod nga ang taong mapilang kapaglaom, dili makatagamtam o katagbaw silang pagkauhaw. Diri sa kalibutanon nga mga butang, busa kini ang inject sa yawa, nining batanon mapilang kapaglaom, nga taliwala sa kanindo siyang atmosphere, apan ning putho sa gihapon, ang iyahang kasing-kasing nga walay pagkagtagbawan sa kalibutanon nga mga butang, ug mo hinungdan sa desisyon nga mo kaliagyon ni atong malipayon kay nga panimalay. Mga pilang kapaglaom, gibutang sa Christ Object Lesson, o mga sinful pleasure. Mga pilaga, ambot lang mga kapaglaom, nganong lami magining sala nga tago-tago. Lami na kayo ang kaminyoon. Musugok pag dito sa mga kasagbutan, kay magdala pag yung mukabayo pag yung laing nga kabayuan. Sinful pleasure, mga pilang kapaglaom. Ang handom sa tao sa pagpakasala, mo hinungdan mga pilang kapaglaom nga mabungkag o magkalagi siya ngadtos Ginoo. Nga ba gining sala mga pilang kapaglaom nga hipi-hipi? Nga na usay mo may grabe ka exciting kayo mga pilang kapaglaom. Nga bis kalami na kayo sa kinabuhi sa pamilya, sa ginikanan, sa igsuon o sa asa baka sa simbahan.
matuluan ni ining sala mga pilang kapaglaom nga mga tago-tago mo hinungdan nga magkalagyo o makabungkag ang atong relasyon ngadtos Ginoo ug bisan pa sa atong isig katao mga pilangga nga paglaom. Tanaw ragod, ato ragong pamalandungan pag-ayo. Bisag unsa pang dagwaya pilang nga paglaom, kung atong isintro ang atong kaugalingon kanang kung ang kaugalingon ato mahimog sintro, mahimog prilas to kinabuhi kanang sila magkalagyo, magkawala ra pilang nga paglaom. Apan gipahinumduman kita sa sugilano ni ini prodigal son nga whoever attempts to live apart from God mga pilang nga kapaglaom is wasting his substance. Pagkabugat kay mga pilang kapaglaom, nalipay kay ko nga nadakpan ko sa Ginoo sa jeep pa ni mga kapaglaom, nakasakay ko sa last trip. Dagan sa ko mga pilangga nga mga amigo nga mga grabe katalintin unta na kay mga pilang kapaglaom, apan dito ginabulasot sa mga pagpakasala. Apan uban unta na amin niadto mga pilang kapaglaom. Nakoy usa ka amigo mga pilang kapaglaom nga alisir sa nadakpan sa pulis, hapit po ko nadamay. Kaya akong gitext mga pilang kapaglaom kung asa ko, may gani kay nakauli ko ato nga panahon, dugay na kini nga panghitabo. Apan wala ko kabalo nga nadala sa elemento nga dili maayo. Busa ato nga panahon, giadto siya kinahimo ni sa subject sa operasyon ug siya nadakpan mga pilang kapaglaom sa iyang pagkapriso. Naghinukto ko sa akong kagalingon iko pastilan Ginoo. Og wala pa ko adto nakauli, posible gyud nga maapil ko atong dako pa. Apan ang pinakalisod kaayo nga pamalandungon mga pilang kapaglaom nga samtang kini nga tao sa una nga naa pa siya sa gawas, walay bili pala para kaniya ang iyang relasyon siyang inahan. Walay bili alang kaniya ang relasyon siyang amahan. Apan sulod sa bilangguan mapilangga kapaglaom ang pinakasubo nga pamalandungon. Ang mga tao nga nagigugma kaniya. Ang tao nga iyang inahan mapilangga kapaglaom namatay samtang nasa sulod sa bilangguan. Pagkagrabe nga balatian. Busa dito ko nakaingon mapilangga kapaglaom nga pastilan og wa pa ko nakasakay sa mong last trip. O wa pa ko nakahimo sa paghinuklog mga pilang kapaglaom, posible daghan kay nga mga butang ang mawala unta na kanako. Daghan ang mga butang nga mawala kanimo pilang kapaglaom kung ikaw nagawnaw-na nga ikaw magkalagyo ginahinay sa Ginoo. Usa na ka panahon pilang kapaglaom, usa na ka butang kini bitaw ato ang talento ko nalipay ko kapaglaom. Nga kini akong tingog mapila kapaglaom gitagan pa ko sa Ginoo nga makasibya karon sa kanginan kay nagtuo ko nga maabot ang panahon nga di lagi ko makasinggit sama niini akong gihimo karon. Kay maabot ang panahon mga kapaglaom nga mawala na ni atong tingog kay maniguang nata, mawala na ni ang kaaptik sa atong mga mata tungod kay matiguang magita, mawala ang kaaptik sa reflexes sa atong mga baba, mawala atong kusog, di na ko kasaka diri sa channel. I know that that time will come. Nga dili sa talang higayon nga makaingon-ani ko sa pagserbisyo sa Ginoo. Muna nga ako kining gihimo nga pribiliyo, matag panahon nga makaserbisyo ko sa Ginoo, tungod kay dako na kay ang panahon mga pilanggang kapaglaom nga akong gikalas sa akong kinabuhi. Apan akong daygo ng Ginoo, nga pinaagi karon nakahimo ko sa pagbalik apan ang punto kapaglaom. Kung nagunahaw na ikaw karon nga mobulag sa presensya sa Ginoo, hinumdumi nga kanapod nga panahon naghinay-hinay ka o padulong sa pagkamiserable o pagkalaot nga kinabuhi. Mga kapaglaom, dirita sa ikaduha nga punto sa ato nga pagtuon. But he came to himself. Diri ang ikaduhang punto, bibilang kapaglaom nga sa ta paglili na ako ni kasugilanon, akong nalili. Nga kining bataa, bisag unsa og hangyo sa iyang amahan, nga dong, ayan lang yung lakaw dong, dili gid sa makahimos pagpaminaw tungkol kay gibati ang kadako sa iyang garbo bilang kapaglaom. Apan diri po nako nakita nga samtang siya ning dapat sa yuta na gyud sa hilabi kalisod sa pagkinabuhi. Siya mapilang kapaglaom nagkauna-una sa pagbalik sa Ginoo. Ako siyang giuluhan sa ikaduha. Misery conquers pride. Usahay ba gungungan bitaw tag hinahinay di magud tama. Kadungog sa pulong sa Ginoo. Usay badlongon ta ginahinay sa Ginoo dili manggod ta usahay makadungog sama sa kagmayng bata. Ngano sa unsaon nimo badlong dili gyud mo
minaw, maghulat pag yun, og hikapon yang ininit. Hay, init man dahi, anisir pa sa dili na muutrog, hikap pero napasok na. Sa ingon ni anak ta, mga pilang kapaglaom. Ngaw dili ta matinod anay og badlong, wala yun sa ato, mga panagbadlong siguro, pinagi sa mga wali, warang manglapos to mga dunggan, mga maymay, warang wala ra. Pero ginuso na bitaw tas Ginoo mga kapaglaom, mo na ingon nga, but when he came to himself, this is the great realization. He said, how many of my fathers had servants, kadaghan mga pagkaon, dito na rin siya nakarealize, grabe no, dito sa mabalay, grabe kadaghan kayo. Nalipay na lang ko mga kapaglaom nga nasa gitawag nga great realization. Kaysa wag ka nakarealize, muna nakalisod mga pilang kapaglaom, nga bisag kadaghan na kayo nga mga pagsulay, may tapos yung kinabuhi, o wala gani ka nakarealize mga kapaglaom, pertigin ang lisuda. Na ibang tao, mga pilang kapaglaom nga, og di taodan, og tubos ilong, di ka realize. Og dili bitaw sukdan, igsoon, og kana isuluday na silungon, ako pasabot ba, nga kana bitaw, nagtinga na, di gid makarealize, hantod nga dili mabot di ana nga punto. But I would like to praise the Lord. Yan ini bata makapaglaom, nakabaton siya og great realization sa kinabuhi. Og nakaingon sa igsoon ang versikulo 18 tanawa, I will arise and go to my father. This is the great decision. Matag panahon mga pilang kapaglaom nga ikaw nagplano nga imong gakson ang Ginoo. Ayaw ka nagdodoy if that is the great decision that you're going to do in your life. Og nagingon siya mga kapaglaom, I am no longer worthy to be called your son. This is the great confession. Sa diri lang mga kapaglaom, adunay tulo ka buk mapunto apan wala kita higayon. Great realization, ang versikulo 18, great mga pilangga nga desisyon, og ang 19, great confession. Grabe, I am no longer worthy to be called your son. Usa ka liman mga pilang kapaglaom, naghimo siya og Bible study sa usa ka maestra, apan ang bana ani niya mga kapaglaom, usa ka retirado nga pulis, og nainegosyo nga litsonanan sa baboy. Di Bible studyhan sa liman ang babae, unya mga pilang kapaglaom, sa dako nga kalipay sa mong liman, nga bautismuhan ang usa ka babae, o sa po ni ka-retired nga maestra, mga pilang kapaglaom. Tasig kay babae, apan ang pinakadako nga problema sa liman, kay ang bana mga pinakapaglaom, grabe yung isuga makalisang. Muadto na ang liman itong balik, kay gusto unta na sa babae, nga pilon og Bible study ang iyang bana. Apan samtang mga pinakapaglaom, nagalingkod sila, wa pagani siya nakaukab sa Biblia, gitudlo na siya dayon. O giinan siya sa usa ka pulis, nga retired na. Brad, sultihan ta kas tinuod ha, may napakahanta ka. Di gyud mahimo nga, di ko makaugbaboy. Kay litsonan ang ako negosyo. Labis na lang, di gyud pwede nga mga lagat ko ang imong gingon, kay sukuhi ka na sa akong prinsipyo. Gakalas-kalas ragas panahon, kay nakigpanumpa ko sa kaglingon, nga bahala na kong asawang mga lagan, ako dili gyud. Selo ako. Iksoon, kung ikaw bito nag-Bible study, ingon anak, ganahan pagkakambalik, hilamos sa kasaba, mapilang kapaglaom. Apan uli, mga angliman, mapilang kapaglaom. Gibati niya ang grabe yun nga kasakit, kidili na gali gusto magpaampo. Sa pila ka mga higayon nga nang labay, nanawag ang asawa sa mga retired nga pulis. Brad, aniha ako karon sa ospital. Natingala ang liman kapaglaom. Niadto ang liman dito sa ospital. Unsa may nahitabo di ay? Og nakita sa liman mapilang kapaglaom nga ang katong usa ka pulis nga retired nga grabe yung isuga. Tuwa naghigda dito kay pista man di ay atong buntag sa ila. Nasubraan siguro niya og palabis pagkaon o pag-inom ang kapaglaom. Na-stroke yun mao ang mao nga tao. Pagka-stroke, pag kapaglaom, nahiwi na yung baba o nahiwi na yung kamot o half-stroke siya o maglison na siya pagsulti. Iyang giduol ang tao bilang kapaglaom o bisag dili kay kalitok ang tao. Ningon ang tao sa liman bilang kapaglaom. Kaingon siya, doktor, dili na daw ko makakaog baboy. Tungod sa kalagot sa liman, ingon ang liman,
ay tos doktor, wag kaming tos Ginoo. Padayon nagyapon sir sa pagkaon sa mga baboy. Di ba mauna ang imong gipanumpa? Nga ikaw dili gid moundang sa pagkaon sa baboy. Padayon lang yapon sir. Halahot na pagin sir. Basta pilang paglaom murag na hinaykal pud sir kabalos pong liman. Dili man kagikasab-an sa ato mga naaging adlaw. Wa pagay sa kauklab sa Biblia ginaw-naong na sa prangka. Kaya pagka-hospital, bilang kapaglaom, nga ang doktor na miingon, nga ayaw nagkaon, ng ingon anay na, ano mga kapaglaom, nga motuot ta sa ingos doktor, pero sa Biblia, di tama noo. O gina ako gikalibugan. Kung ang doktor miingon, nga dili ni kanan, motuot ta, pero ang Biblia mong ingon, sa di tama to. Apan ang bottom line, bilang kapaglaom, nga wa pa mahiwi ang dagway, wa pa mahiwi ang kamot, na dili yun makahinulsol, mga pilang kapaglaom. Muna nga usahay, ipangtrapo ta sa Ginoo sa mga kalisdanan o mga kalisod. Kay kini nga mga butang mauy maglamoy sa atong garbo, mga pidalanggang mga kapaglaom. Apa na pinagkanindot ka punto mao kini. Nga bisan pa kini anak ka mausikon bilang kapaglaom. Wala pa siya nakabot apan iyang papa nagkanunay na nagalili kaniya. Siguro kini bata bilang kapaglaom wala ni panutbas, wala ni ligo, wala na ni siyay klarong sinilas, wala na ni sa isporol, wala na ni sa tanan. Apan mga kapaglaom, pag-abot niya kapaglaom, gisugat magit sa siyang amahan, gihalukan, gigakos kapaglaom nga, wala nagi siya sulti siyang script. Di ba tanawa kapaglaom mo, unsa yung script before siya muli siyang balay, tanawa? I have sinned against heaven and before you, I will arise, umato ko sa amahan, og akong inon akong amahan nga nakasala ko kanimo sa kalangitan, og akong inon akong amahan nga dili nako takos nga mahimo nimong anak, og himuan lang ko og imong sulugoon. Mo ni ang script sa mao nga bata. Kay nagtugi na bata nga dili na sa dawaton siya ang amahan bilang kapaglaom. Muna nga nagbakta siguro siya, sige sa ingon. Pagabot ako dito, mingon ko nga pa, selo ako, dili ko takos nga imuhang himuon nga anak, himuon na lang kong katabang pa, kaya kasala yung kunimo, sige saglakaw, sige sag-memorize, siguro ani nga mo gini ako script, kay si Papa na suko gito kay sa ako. Apan, kung imong basahon pag-ayo ang sugilan bilang kapaglaom, sige naglili ang Papa rito, o pagtanaw niya nga kining nilakwan, ako magining anak ka nilakwan, wa pa sa kabot sa balay, gisugat na siya kapaglaom, imbis nga musulti na siya sa script, wala na siya nakasulti, kay gigakot siya pag-ayo sa amahan. And that is how great is the love of the Father, mga pidalangga kapaglaom. Ang Christ Object Lesson nagpadayon, nga ang gugma sa Ginoo kanunay nagapangita sa mga taong nagpili nga makigbulag sa Ginoo. Pag kanindot, nga punto nining kagabion kapaglaom, nga bisan pagsigag tago-tago sa Ginoo pa ng Ginoo kanunay nagatuktok kanimo karon, nga ikaw mo balik kaniyan for Him. He sets in operation influence to bring him back to the Father's house. Nagapangita sa daghan nga paagi mapilang paglaom nga makabalik jud ka sa iya. Lain-lain tag mga sugilanon nga nakabalik kita sa Ginoo kapaglaom. Napo ko'y nailan nga sulod sa 40 ka mga tuig siya na stroke. 40 years mga pinalangga nga mga kapaglaom makalilisang. Apan pagkaayon niya sa stroke sa kay bulungan na paagi. Numpa gisas Ginoo kapaglaom nga Ginoo di lagi ko mobalik og yaka niadto akong hidinaan kundi akong yung himuon at tanan karon kay mo kong giayo sa pagserbisyo kanimo daghan kay tag mga pamaagis pagtawag nay uban gitagak sa pangpang uban gipreso uban gibagnod sa kalsada uban daghan ka mga pamaagi pilang paglaom apan diri na to makita nga he sets in operation influence to bring him back to the Father's house. Ang bata mabilang kapaglaom ning talikod sa maong nga lunang sa mga baboy. Og ming uli siyang balay og tanawa basa, trembling and weakness and faint from hunger, he presses eagerly on his way. Pagkahuman nakikita sa maong nga batanon, ang iyang grabe nga kaluyahon, ang iyang grabe nga kalisod, iyang grabe nga ngilad kay nga sitwasyon. Dito niya nakadesisyon mga pilang kapaglaom sa pagbalik sa iyang amahan. This is the gift of weakness. Ang gasas nga atong ma-realize usay makapaglaom nga wala da ita kutob sa tao nga makalupad pa wala di pa makarealize Ginoo pero damor na ka mapilang kapaglaom nga nahurot at tanan nimong kusog sa pagsulbad sa problema. Damor nahuhuman na nimo ang tanan nimo nga pamaagi nga nakita nimo nga dili gyud nimo kaya pilang kapaglaom.
Usahay kana pa nga panahon nga kita mo dangop sa atong Dios. Ang maong tao nga samtang siya nagabaktas pabilang kapaglaom, wala na siya mga sinina. Wala na siya sinina sa kahugaw kay niya nga mga lawas. Apan nagpabilin kanya mga pilang kapaglaom, ang pagkamiserable siyang kinabuhi. Kaya og di gid sa balik pasmo magid sa mga kapaglaom. Tungod siyang sitwasyon nga hilabi, mao'y naglamoy sa iyang mga garbo, o mao'y hinungdan nga nagkakaratil siya sa pagbalik, og dagan, og dangop sa iyang amahan. This is a wonderful gift nga gihatag sa Ginoo. Nga usahay kini mga miserable nga kinabuhi sa itong kinabuhi, nga pangitabo sa itong kinabuhi, mauday kini siyang gamitos kino sa paglamoy sa itong mga garbo. Karon igsuon warag kompleto patag kamot, kompleto patag baba, kompleto patag dunggan, kompleto patag tanan. Usay warag dili kay bililhon, wa pilang kapaglaom, mapagduol nato nga tibuok nato kinabuhi sa Ginoo. Apan gusugin lang ta kasinod mo unta na importante nga panahon nga kita mo ba anik sa Ginoo samtang kita mapuslan pa. Ayaw nagbalik sa Ginoo makapaglaom, what I'm trying to say, ayaw nagpabot ang panahon nga alisir pa ka mo balik sa Ginoo nga gi-wheelchair ka na kay dili ka na mapuslan sa Dios. Kinahanglan mo balik tas Ginoo pagkapaglaom nga kini pang husto pa atong kinabuhi aron nga mahimo pa kang mapulsa sa Ginoo o mo na akong gikalipay karon sa Ginoo nga kapaglaom sa akong kinabuhi nga og napasmo ko sa unang panahon sa paglaroy-laroy sa kalibutan og nabilar-bilar ta sa paglaroy-laroy sa kalibutan mo na nga karon nga nata sa pagalagad sa Ginoo bahalag magkinaunsa atong isaad uban sa grasya o gugmag kaloy sa Dios nga kita makig-unong sa Ginoo sa kalipay o sa kalisod tungod sa pagluwas sa Ginoo kanato gikan sa lanang sa pagpakasala. Ang ikatulo ka punto mga kapaglaom nga ako ang nalili niini nga sugilanon sa prodigal son. Usa ka butang igsuon nga nakahimos pagbalik niya ngadto sa iyang amahan. Ako ginisang gitawag nga there is power of acknowledging sin. Ado nagigahom mga pilang kapaglaom, samtang imuha ng ilhon nga ikaw nakasala. Abi nimo daghan biya kayong pamilya mangyaway kay ngano wala may maangkon kinsay sad-an. Di ba tinuod? Mga amahan, mga anak na ang away hantod karon kay number 1 wagi mo ila nga sila nakasala. Managti ayon, way klarong relasyon tungod kay way mo angkon kung kinsay sad-an nila. Agari pag-angkon o kinsay na sadaan pilang kapaglaom, usa kini kabantugan niya gahom. Kay kung imo basahon, tanawa ang versikulo 18, ha? Ako magatindog maato sa kong amahan, o ako siyang ingnon, I have sinned against heaven and before you. Pinaagi sa pag-angkon sa usa ka batan-on, sa iyang tibuok kasala mapilangga kapaglaom, mo'y nagtuklod pagbalik sa Ginoo kaniya, nga mahibalik siya siyang amahan. Okay, I would like to tell you, tanawa mo pilang kapaglaom, bisan pag naguna ang tao nga dinlagin sa worthy, mga pilang kapaglaom, nga makahimo sa pagsugak, pag-atubang siyang amahan. Pero tanawa ang versikulo 20. But when he was still a great away off, samtang siya layo pa pilang kapaglaom, ayang amahan nagapaabot ang kinainubanan sa grabe nga kalipay, og nagdagan ang iyang amahan, og nagakos kaniya, og naghalok kaniya, mga pidalanggang mga kapaglaom. Ako mabati mga pilang kapaglaom ang kinabuhi aning prodigal son tungod kay sa daghan nga mga katuigan wala gyud ko nakahimo sa pagpalipay sa akong tibuok ka pamilya. Daghan nga mga pakauaw nga akong nahimo sa akong pamilya sa unang kapaglaom tungod kay dili magina ko ikalimod nga ni-graduate ko igsuon bisag asa nga wa gyoy dungog nga akong nahatag sa Ginoo sa akong pamilya. Say maluoy ko sa ako ang amahan sa una kay matag simana mo adto to sa nima usay kay mohangyo akong mama magdala na og watermelon, magdanag manok, bisag unsa dala himo ko aron gyud nga makahangyo nga makahimo ko sa pagpadayon sa pag-eskwela. Yabot sa punto pilang kapaglaom nga warag wa na pud ko kasabot sa akong kinabuhi. Ang mga tao dili na ganahan wa na'y pagsalig, wa na'y gugma kanako, mo akong pagbati kanay atong panahon pilang paglaom. Nakatisting biya po ko layas, gikan sa Northeastern Mindanao Academy, kalayas ko pilang paglaom kay wa nagyug kasabot sa akong kinabuhi.
when we talk about being a prodigal son, mapilagapaglaom, anak kapag ka mausikon, akong nabati gina pilagapaglaom. Nga bisag akong gipangyaban ang akong asawa, moingon magyud ang ako ang mga tao sa palibot nga ayaw ginta nagsugta. Bisag asa ko mudango pilagpaglaom, wala na ko wala na lain nga kapasilungan. Apan akong gidayeg ra gyud ang Ginoo kapaglaom nga gumikan adto, nagkahinundong ko sa mga butang nga gitudlo sa ginikanan kaniadto. Pinaagis pagluhod, pinaagis pagampo pilagpaglaom, ug ang pinagkanindot karon nga sugilanon. Nga ako ang gipanguyaban kaniadto mapilagpaglaom nga makalilisang wa gyud tawo nga musugot nga mag-uyab mi. Ang nagkanindot kagasa karon sa Ginoo nga sa kadugayon nako nag-uyab mi, nanguyab ko siyang pilagpaglaom. Ako gid siyang nauyab sulod sa 9 ka mga katuigan o karon ako gid siyang naminyuan mga kapaglaom ug aduna mi duha ka kabataan o gani siya karon kapaglaom na sa kong kiliran kanunay nagasuporta sa bulaton sa Ginoo. Ug taliwala sa ako ang Ginoo mga kapaglaom ug pagngaliyupos Ginoo sa daghan nga mga paagi. Muluhod ko bilang kapaglaom kay og musulti ka sa uban dili man ka magkasulti kay og musulti ka kasabaan man ka. So wala ko'y lain, gisultihan, pilagpaglaom, magluhod ko, o maghilak sa Ginoo. Kay naay usa ka butang nga akong nakita ng pilagpaglaom. Nga importante kini nga sugilanon. Samtang pagdangop sa usa ka prigalsan, ang ginawa ginaghikaw sa iyang idulungog, mga kapaglaom, pagkanindot kay sugilanon. Nga tao nga sinilikway o sinikmahan sa kaplar kaniadto, nakahimo gyud mapilagpaglaom sa pagsibyak kaniyong tanan karon o pagsulti mapilagpaglaom, nga ang kini nga klase nga sitwasyon dili kini makahatag og pagbabag sa paghigugma sa Ginoo sa matag usa kanato. Apan tan-awa sa screen mapilang kapaglaom. Galing lang pod ang dako nato nga problema. Og mangumpisal na ganita mga pinagkapaglaom nga kita nakasala usay diha pinunta sukmatan. Mo ni ang dakong problema kapaglaom imbes nga mangayon at tagpasaylo sa tao, ang usa ka tao dili ka pasaylo kay ano, iya pa ka sukmatan, grabe manukbat ka mga tao. Imbes nga mahiusan unta na ang relasyon nga ang kana bitaw pagpangayog sorry alone kapag lampit tibi nang lisod ang imon, kana bitaw niniduol nimo kay nangayog pasaylo, dili na lalim yang experience oy. Grabe ugo man niya siyang garbo. Grabe paningkamot ti ana just to say sorry to you. Apan ikaw na paghahiga po si mo kasing-kasing. Hinundumi igsoon ang kinabuhi ni Joseph. Hinundumi. Nga samtang yung mga igsuon, mga kapaglaom, nagatapok na dito sa Ehipto. O nakabalo na yung mga igsuon, nga ang ilang manghod, nga ilang gilabay dito sa bungaw. Ay ilang manghod, nga ilang giilang nang matay na. Ang ilang manghod, gidagdaog, nga nahimo na dito o maong gobernador sa Egypt. Kapaglaom, samtang nagluhod na ang mga igsuon ni Egypt, ni Joseph, wala ba ka nagunahuna nga nauntanay katungod si Joseph? Nga iyang isa-isahon, iyang mga igsuon o sulti. Kamo, kay katumantong grabe na gid nga kagutom. Nga walay lain, abundansya ang pagkaon, morgin to si Egypt, nga nagpanon ang tanan nga mga tao dito, nangadto dito, iyang mga igsuon. Mga kapaglaom, nakadungog ba ka sa libro sa Genesis, sa story ni Joseph, nga nisir niya gipagtagaan og bugas, iyang isa-isa daan og pangasaba? Ikaw ha? Inundom ka na ko? Ako to si Egypt, ako to si Joseph nga imong galaw sa bungaw. Ikaw kani gyud imong dagway ha? Ali dre, ali sir katagaan ako bugas, abi imong dagway kay pasagpa ako, kay ako mo. Iya ba kadungog ba kag teksto kapag laong, ali sir nga pantaga iyahang gipang sukmatan, gipang balikas, gipang kasab-an, wala pag-abot sa pagluhod sa mga tawo mapilang paglaom. Nihilak si Joseph. Nagpailas siya mapilang kapaglaom nga ako to yung igsuon. Never ka makabasa nga gipang sukmatan pa ni Joseph mapilang kapaglaom. And this is the best nga acknowledgement sa sin mga pilang kapaglaom. Nga pag-ingon na gani sa usa ka tawo nga pasaylo ako, ikaw makapaglaom ay na sing baab, kisik-kisip. Kana gisugo na sa pilang espiritu, ikaw puno kapaglaom ay na sing kisik-kisip. Pag pinasayloay mo pilang kapaglaom, sa wala na pagbusisi. O magsugod sa bag-o nga kapitulo sa kinabuhi mga pilang kapaglaom. Abi ninyo, katabitang gihatag nga sinina sa usa ka amahan sa mao nga mausikon nga anak. Kung imong basahon ang mga
mga resources ato nakita kida nga kapaglaom? Kato nga sinina ba? Nga gihatag sa prodigal son. Kay ang katong dagway atong bataw kapaglaom, tapot lawas sa malangyod, baho na siguro kay to kay ligo-ligo, na-imagine ako kapaglaom nga gigakos yapon siyang amahan. Grabe ang amahan kapaglaom, bisag wa na ito tutpasin, nagkaon nagutos pagkaspaboy, gigakos yapon sa amahan. Gipaligo to sa amahan kapaglaom, ug human og paligo, gilimpyuhan. Ang gihatag nga sinina is not an ordinary garment. Kung imo basahon mo pilang kapaglaom, usa kini ka sinina nga gitipig-tipigan sa amahan, kay kini nga sinina suoton ra matag festival ka sa ulugan mo pilang kapaglaom, apan kini gyud ang gisuot niya sa iyahang anak. And this is all about mo pilang kapaglaom. Nga grabe gyud ka special sa Ginoo ang usa ka tawo nga modawat sa iyahang kapakyasan. Very special mga pilang kapaglaom. Grabing lipayas tao. O gani mga pilang kapaglaom. Ang singsing nga gihatag kay dito sa bersikulo, dili lang sinina ang gihatag niya, pati ang singsing mga pilang kapaglaom. O pati ang sapatos. Kung sulti gani kag singsing kapaglaom, mao kini nagsimbolo sa authority, mao kini simbolo sa power. Nga panahon nga si Joseph nahimo og gobernador, gitagan siya sa Pharaoh og singsing. Nagpasabot nga authority, nagpasabot nga sa pagbalik sa mga masikon nga anak, dito siyang amahan, gi-restore tanan mga pinalangga nga paglaom, ang tanan nga nangawala niining bataa. O nga nakanindot kasugilanon mga pilang kapaglaom, nga naulian siya, balik ang tanan nga nangawala kaniya, bisan pa ang katungod niya, isip usa ka anak. O ang sapatos, igsoon, ang sandal nga gihatag kaniya, sa balaang kasulatan imo nang mabasa kagay na, mao kini siya mga pilang kapaglaom. Ang ekspresyon nga dili siya mahimo kay mga servants kaniadto mga kaigsuonan kasagaran wa gyud sila sapatos. Mao na ang ilahang ekspresyon or timailan sa unang panahon. Apan kana lagay tagaan kag sandalyas mapilang kapaglaom sa unang nga mga tugon. Nagpasabot nga you are not an ordinary person. Nagpasabot mapilang kapaglaom nga samtang siya nakanahon sa pagbalik sa Ginoo, gibalik po tanan sa Ginoo ang tanan nga mga butang nga nagawala nga na kaniya. God can restore mga pinalangga nga mga kapaglaom. Ang Ginoo makabalik sa tanan nga nangawala kanato kung moduo lang taniya sa tibok nato nga mga kaluyahon. O moduo lang ta mga pinangga kapaglaom sa tibok nato nga mga kapakyasan. O kita makaangkon o tana o kaisog sa pagsubmitar mga pinangga kapaglaom sa tanan nga mga sala nga atong nahimo nga nadiya kaniya mga pinangga kapaglaom. Apan usahay ang pag-concede, ang pagduol ngadto sa tiilan sa Dios mapilang kapaglaom, sa kinatibuk ang Diyon nga paghinulsol mo ay grabe kalisod kayo. Apan kung ang tao mapilang kapaglaom, makahimo palang unta sa pagantigo, sa pagduol sa Ginoo, inubanan sa tibuok niyang kinabuhi, susama na sa prodigal son mapilang kapaglaom nga tapot lawas sa gidsang dool sa Ginoo, tibok naong niya, wala gisay lain ang gitago bilang kapaglaom. Then, nakahimo pag-ipikto mga pilang kapaglaom, ang gahom o ang grasya ngadto sa Dios. Tanawa mga kapaglaom ang gingon sa Hebreo Kapitulo 4, versikulo 6, nga moduol na kita mga pinalangga nga kapaglaom ngadto sa Dios, sa tinibuok boldly, sa tibok natong pagkahubo mga pinalangga kapaglaom, diya siyang trono sa grasya sa kinabuhi. Kadaghanan sa dili makasugakot sa pag-alagad tungod kay ang pagtungop-tungop sa pagduol ngadto sa Ginoo mga pilang kapaglaom. Malisod ang pag-alagad nato sa Ginoo mga pilang kapaglaom. Kay diha sa sulod simong kasing-kasing. Aduna ragi usa ka lamisa diha usa ka bangko mga pilang kapaglaom. Og dili gid pwede nga si Ginoong Hesus taglingkod diha nga mosabak po ang yawa. Orang yawa ba kay naglingkod diha nga mosabak si Ginoong Hesus. It's either adunay usa diha nga makapaglaom nga imong pawaon ug usa ang imong pasudlon. Busa makahimo ang Ginoo sa pagdumala niya na kung sa katibukan nimo sa pagkatao makahimo ka sa pagduol kaniya mga kaigsuonan sa tibok nimong pagkahubo mga pilang paglaom ug diha mo epekto ang hilabi
nga grasya ug kaluoy ug kabaguan sa Ginoong ipanghatag niya sa matag usa kanato. Mga pilang paglaom, adunay daghan nga magnuna kanato nga nagaduda sa dako nga gugma o grasya ni Ginoong Hesus. Apan sugin lang takan ini kagbion mga pilang paglaom nga ayaw pagduha-duha sa pagduol ni Ginoong Hesus mga pilang paglaom kay sugin lang takas tinuod. Kung unsa kadako ang imong sala kaniya sa imong mabasa sa imong screen, mas dako pag yun mga pinalangga nga makapaglaom ang gugma ni Ginoong Hesus nga mo pailalom kanimo bisan pag unsa kadako. Pagkanindot nga balita karong kagabion mga kapaglaom nga taliwala sa kadako sa atong mga sala. Bisan pag dili na kamadawat sa maghuhukom diri sa buknaw sa kalibutan. Bisan dili pa ka madawat diha sa mga tao sa imong palibot. Apan na nakadako kay nga minsay karon nga ato nakitaan sa prodigal son. Nga sa pag-acknowledge siya siyang pagkamaluya, the more niya nga nakita mapilang kapaglaom, nga mas dako pagiday ang gugma sa Ginoo kumparar sa iyahang hilabi nga balatian. Mga pinalangga kapaglaom, ang pinakadako nga punto karon kapaglaom unsaon na to pagduol sa Ginoo sa atong tibuok kapagkamaluya. Unsaon na to pagpaubos sa tong kagalingon mga pinagkapaglaom kay ang analogy ini, the more ni mo gipaubos sa imong kagalingon, the more ni mo gibayaw sa Ginoong Hesus. Apan the more ni mo gipataas ang imong kagalingon, the more ni mo gipaubos sa Ginoong Hesus mga pinagkapaglaom. Gani naka hinundom ko sa isa ka ilustrasyon mga kapaglaom. Nga ang kining tao nga dali ra mahiubos mga kapaglaom. Kinipod sila nga mga tao nga naanad, nga naa sa taas, nga ang silang kinabuhi. Iyan nasabtan kapaglaom. Kung ikaw na nasa ubos daan sa salog, ang ako pangutana kapaglaom, matagak pa ba ka? Or mahiubos pa ba ka? O nana ka sa ubos daan? Apan kung ikaw naa sa ibabaw, matagak di kasubos. Kaya nabaray natagak ka pa ibabaw nga na magisubos. But what I'm trying to say mga pilang kapaglaom, the more ikaw nagkataas kayo sa imong kinabuhi, the more imo pagtanaw sa mga grabe kataas kay pagkadelikado kapaglaom, kay the more ka mga taas kayo sa imong kinabuhi, o matagak ka, the more kataas ang katagakan, o the more ka fatal kayo mga pilang kapaglaom, kay tungod kay hebalo ko. Nga mga tao nga nanadan sa ubos, dili na gini mahiubos kay nanamandaan sa ubos mga pinalanggang mga kapaglaom. Busa ang pinakabugat karon nato karon sa nato pagduol sa Ginoo sa tibok nato nga pagpaubos aron sa ingon na mga epekto mga kapaglaom ug atong mahibalag si Ginoong Hesus sama nining prodigal son nga balag pagbalik yang mahan nga nagrepresentar nga si Ginoong Hesus mga pinalanggang mga kapaglaom. Bot na akong isulti kaninyo karon mga pilang kapaglaom. Ang usak kanindot kaayo nga punto. Ang gugma ni Ginoong Hesus mga pilang kapaglaom, maogoy galokop sa tibok natong pagkamasalaypon. Ang gugma ni Ginoong Hesus mga pilang kapaglaom, mao'y nagakos sa tibok natong mga kaluyahon. O ang gugma karon ni Ginoong Hesus, ang pinakanindot ka siglanon mga pilang kapaglaom, mao'y naghatag natog dako nga kapaglaom, nga panahon sa tanan nga nangawala kanato tungod sa grasya o gahom ni Ginoong Hesus kung kita mo dool kaniya, kini siya tanan makapaglaom, mahimong ma-restore pagbalik tanan, suma sang himo sa usa ka prodigal son.